Mabuhay Madayaw, welcome back sa tuang channel Tomas TV. So naata karon diri sa Kidapawan, naami diri sa karon sa Moang Balay. So padulong ta karon og dirib. So akong mga kauban, ako ang pamilya. So tara, let's go. Welcome to Lirib. So guys, nanata diri sa Lirib. So mo pay pag-abot na to. So tali okay ra gyapon ang kuan. So sa kadugayon na to nga nagsuroy diri. Mo ni among ginasuruyan sa una. Mao ra gini ang pwede masuruyan sa una. So karon gikuha na mo ning resort, gi-private na mo kay lisod pud kayo og taghan ta dire. So kami lang pamilya ang naa diri karon may nagagamit. So tara, tanaw na to ang lugar. So kaway-kaway sa mga 90s. So kinsa tong mga nakaligo diri sa una, ma-remember ninyo diri ang shower. Mo ni ang Ilisana, no? Ilisanan. So ma-remember ninyo unsa kadaghan ang tao nga nagaadto diri sa una. Halos magdasok na sila dira. Magilugan na sa una sa cottage. Paunahay. So, dapat matupag diri sa una, sayo pa kayo. So mo ni ang mga cottage. So kanay sa una, kung entrance ka, pili lang ka kung asa imong gusto maligo. Dito, dira ba sa slide, pili lang ka. Umo na among mga ginaliguan. Na-remember na nako ang ako ang kuan sa una, mga nakaraan. Okay. So, kani empty ni ganina, walay tubig. So, pasudlan lang kay tungod sa tuwa. So, mo na atong mga kauban. Adiri tanan. So, diri na namin nag-cottage kay para at least doon na full. So, kung gusto ka dito sa baba, pwede. Bata, what's your name? Rilin. Kayo po danoy. Kaloy sa mga bata, wala gipang gutom. Hey bata. Wait. Swim bata, swim. Tumone ang ilahang pangbata pero alanganin ni og 2 years old kay medyo lalom. Para gusto dyan niya dito sa lalom, dili sa ganahan sa mabaw. Hi there. Okay, let's go there. Grabe akong memories ani nga lugar. Nice kayo diri. From sa college ko, sa high school ko, mao gini ang place na mo nga pinakadali nga adtuan. Na-remember na ko sa una ang entrance diri ata pila 25. Just imagine pila na ka years. 25 ang entrance pero sa pagkakaroon nangutan ako kay Judge 100 per tao na ang ilang kuan ani entrance. So mga katumas mo na kaway-kaway YTV. Hey! Tomas TV! Kauban na to si YTV og si GTV. Tumao din ni ang kuan saka diri. Okay. Smile. Ingat kayo ha, may crocodile dito. Baka makagat kayo. Hindi, yung nasa likod mo. Yung sa likod mo. Kapatid ko to. Ha? Kinsa Kapatid ko. Kapatid. Murag duda ko anang. O sana yung ginagunitan? Saging yan, saging. Saging. Yan ang pagkain namin. Kasi ang saging kasi hindi ka magka-pimples kasi walang unggoy na may pimples. Oh, amis kay naong pero dako si Mod. Kadugayon guys, gikapoy na siguro na yung unggoy og tinudlo dire no. Luoy na kayo ang unggoy oh. Tara, saka ta. Tanaw na to. Kami?
Ata. So, diri mi sa una. Kana magpa-slide mi sa una diri. Mo ni among sakaan. So, mo ni ilahang kon katong slidean nila. So, guys, mo ni diri ang agianan sa una para magpa-slide ka. Pero mo ni siguro ang dalan. Mo ni hagdan. So mo ni sa una magpa-slide ka diri padulong dito. So gina-renovate pa nila ila pang ginapinturahan. Napagwapa gid nila ang lugar karon. So wala pa dalan gani. May saktong dalan. Daan ito, padulong pa lang. So sulod ta diri sa tunnel. So daghan kayo ibon diri. Tara. Kita ninyo mga guys. Daghan gyud sila. So sa mga wala nakabalo, mahal kayo ang ilang sala gani. So ginapalit nila sa mga Chinese restaurant. Tara to aga pamilya. Happy kayo mga bata oh. Mag-swim na ka? Stairs? Want to go upstairs? Want to jump? Want to jump? No jump. Muna atong mga amigo ni sabay karon si Milky, si Injong TV. Ano mga gwapa oh. Ay mga gwapa, ay mga gwapo. Nipis kay panit. Pero baga kay now. Say hi. Say hi to Tito. So mga katumas, swerte kay ta. Actually, gusto na ko istoryahan si Jets pero ayun na lang kay naulaw ko. Naptan ko sa kaulaw. Pero actually, ang kaning resort, iya lang ming gitagaan og chance kay syempre family friend. So nakapanahon ta diri nga nakaligo diri sa ilahang area. Actually, wala yung mga sulod ng ilahang pool diya nga pangbata. Ila lang gisudlan kay tungod nata para at least ma-enjoy po ng mga bata. So kani sa una diri kaning lugaran ni kaning dressing room. So under renovation pa ni siya tanan since ECQ naka-chance sila nga ilahang pagapuhon pa ang lugar. So nakita ninyo ni katong sa mga friends nato sa una puro ni cottage ang naa diri sa una ang kabantay mo. Karon puro na lang lamisa. So try na to tuyokon dito sa Pikas kay may nag-arrange og wedding dito. Tanaw na to. Gadawat sila diri og kuan. Actually mga events pero kailangan dyan nimo makuha og mga kanang ginakuan sa gobyerno. Gina-require. Kaya kung dili ka kuan na dili po ka maka-kuan diri, makapakasal. So ang area, limpyo kayo. For the first time nakita na ko ang lirib ngani walay tao. Sakalaman ta. Makabalik ta diri. A few moments later. So guys, na-interview na to si sir. Actually, ang kani ilahang venue diri, mo-accommodate siya og 80 person. So, pila na, nananay social distancing ka ng 80. So, kaysa ilaha diri sa munisipyo nila, okay raman ang 80 person. Pero nagyapon sila yung social distancing. Kuha lang yapon sila og mga requirements. So, pahuman na to. Nanghipos na sila og guan. Hipos na sila og mga decor. Hi lovers! Mga lovers! Date lang mo ha! So, mga katumas, kaon taog kulo sa mga wala pa nakaila, pareha na ako. Tinga na to ni. Tuloy karon na po ko kita ni nga kuan. Prutas. Ngayon pagkaon ni.
Saka kanin. Ay, manto. Bicol, manto. Sige na to. Ibutan na to gamay og margarine og sukar. Kaya ang lasa daw ni mura og kanang potato. Tara, ilawan na to. Mura kang magtinis kami. Maya akong gingon kol. Katong natilawan ako sa una grade 1 go sa pilot. Wala siya. Mao ni. Mao ni akong dugay na kay nakipangita nga mura sa og nangka og buwan texture. Ay ang lasa mura og kamote. Dami kayo. Ganina nagtilaw lang ta karon mo na tong ginakaon kay dami kayo. So, Sir Enchong, unsa may masulti nimo diri sa kaning lugar? Actually, mga amigo, mga katumas, ayos lang dito ano, maganda dito. Napaka-presko yung paligid natin. Pwede kayo magpunta dito kasama yung pamilya nyo. Mag-relax kayo dito, mga ma'am sir. Pohon pag ma-open na pag human og ECQ. Kay for the meantime, under renovation pa tanan. Kay tungod aning ECQ nya dili pa ginatugtan sa ilahang panggoberno diri sa Kisanti ni no. Sakop sa Kisanti. Kilala. Bawal pa tanan ang kuan, bawal pa sila mag-accept og kaning kuan, kaning mga naga-bakasyon. Pero kuan lang ta, medyo siyempre proud po ta kay amigo man nato ang kuan, ang tag-iya. So wala problema. Kita lang man diri na solo na to tanan ang Tibuok Resort sa Lirib. So bisugtan ta, siyempre amigo, kapamilya. So bilang banding sa kuan kay karon na pud mi nakagawas, at least nalipay ta. Kaning resort diri mga amigo, dugay na kayo ni diri. Mga 19 sa ni diri no. Ska high school. Bata Oo. pa ka diri. Nana ni ba? Ingani na. Bata pa mi, mo na ni ang kuan, murag masinasa ka noon jud ang Lirib. Diri. Dugay na kayo ni karaan nga pool, nga kuan ni diri. Na pool. So na kuan lang ni siya, murag nalimta na sa panahon ba kay sa kadaghan na karon nga naga-arise nga mga ingani mga klase nga mga business. So daghan na siya og kakompetensya. Even masin mga balay gani, di ba? Pero di gyapon siya palupig boss no. Dili gihapon kay Gwapo lang gyapon siya. Kung sa lugar pa lang daan, sa tubig, bugnaw kayo nya, dili pa jud stagnant ang tubig. Pure gina siya nga kuan kanang flowing ang tubig. Pero ay lang magligo diri kay siyempre tilapyahan mo na. Huwag niyo kalimutan mga amigo, like and subscribe. Insyong Pakibisita TV. na rin yung aking YouTube channel dyan. Insyong TV Power. Power. Ay, napaman si mami. Sara ba? Ha? Ay, naku. Magbaho na sa Japon. Oh, dito ay! Dito, one go! 3, 2, 1, go! Guys, guys! 3, 2, 1, go! Layuan! Layuan! May kaya! Hangak na kayo! Kahit ang duhay! Shout pa, shout! Natagaan ka kisang kasako. Nakasako ko chikan. Uy, uy!
So hantod din lang ta mga katumas. Don't forget to like, share, and subscribe sa aton channel. Sa mga wala pa nakasubscribe, pakipindot na lang. Thank you. Bye for now.